Ay, doon sa imo dong. Pwede ibutang sa mga ito, ha? Madag-umong adlaw kanatong tanan. May adlaw po di mo diha yo. Aw mayong adlaw sa di mo diha dong. Palihog sa kog hipos sa nang iring ni mo yo be kay saba kayo. Kaganina nagplano gyud bagong adventure, banakon adventure kay wang paisan. Unsaong pagtan-aw nako sa kalangitan kay grabe man kadag-om. Dili namang gyud mapugnan. Maong mihapit na lang ko diri sa daot Tagbilaran para mangitag masudan. Kini yung giluto, simple ra gyud ni kayo. Sinugbang bangos o ginatawag nilang buttered garlic shrimp. Simple ra gud ako rang gihiwa diha nya kay butangan man na natong lamas unya. Paborito gyud nako ning bangos samot na ning tiyan nga part. Na lami gyud kayo. Ikaw yo ganahan mo kaning tiyan nga part ya. Aw ganahan kayo samot na nang ubos ng tiyan. Kumpiyansa ra pug hiwa ganina ba matay ako maning kamot na hiwa. Ko lahap lagi. Pag human ako hiwa sa bangos, ako na dayong giberhan ng mga tomatoes, onions, garlics and spices gamit ang swords ni Lancelot. Wow. Ako nang gipangsansa ng mga herbs and spices para ako nang isugba diri sa baga. Dong, luto na dong. Kaapurado po ni mo yoy. Sinugba man ni, di man ni kinilaw. Ug samtang nagpaabot sa atong sinugba diha aton na sang sugdan ning pasayan natong dala.